Good morning mga mans. Kuha na ron. Mga alas 5:30 na. Padung ko sa work. Gabalik na sa iniinit naman unta to. Tinibalik na sad og ulan. Nag-snow na sad. Nag-snow na sad mga mans. Padung ko sa work 6 o'clock akong duty. Nagkaupig di na mo snow. Kaya nag-snow na sa dugbalik. Sa cellphone. Pabay sa